Binggong adlaw, kadaghang labon nun. Ha? Ay, nako. Han? Oh, unsa man Han? Ay, ako diri Han. Timba ay ako Han. Kaya manglaba ko Han. Daghan na kita labanan diri o. Nagtapunog. Ay, ko diri. Manlaba ka rin. Magpatimba. Mo ba akong tangkong niya? Sudan na to pare-pare unto ba? Matay sudan. Saan? Panugoy? Tingnan mo, kailangan ko tubunon diri. Sa may mani, diri ka maglaban na yan na. Wa man itubig diri ko naman dai poso dito. Hindi lang. Apoy si Timbaw. Ari lang dito kay landong diri. Nagkakitag Ang labunan lagi diri. niya ako may sigla ni magsugo nga si Patimbani nga. Bata nga, bagko na kitang bukton, sige tayo magsugo. Wala sige ko pagdayahan. Sigat pagbutbut ilang gabi ko sugay ka manguhit nako. Sao, matural. Sao, gabi yan to ko lain asawa, lain babae ng manguhit. Masuko masaga. Ano kung magsilo tumawa ka. Kasi butbut lang diya. Di naman katimbasan. Kana usa lang sa diya kay kauman mo riyag timba. Itugway itong kanding. Ano, grabe naman sa kayo. Sabi ko na, ako, timba na tikla niya. Sige lang kay kauman mo ana, pwede naman kay kauman mo kailan trabuhon, pwede naman kag ko ana ka. Itugway ng kanding. Daghay og labunon diri. Bahala, hindi na ko tanong eh. Ang arang kanding na eh, balag matay na eh. Uy, kapo yung asawa si Panugo. May pagmato ko sa akong mga kumpari, makitagay ko na, malingaw ako. Pre, mana po? Bagus ani? Oh. Ito may balita dito sa atong dagat ng negosyo. Okay ra? Okay ra niya. Pero mga kuhan dito, wala problema dito. Ito pare ito usa nga. Oh, si paring tugsok minta mo suroy si Ron kay Mau lagi na? nang Igag, bida. inom tara ba oh. Manghit sa tubo ron. Ako rin na. Upo ko ko. Ana eh. Ako tamot na. Natay shooting ko pre. Ako matulog. Ay, pre! Uy! Pare ko pasok. Abot. Ay, timingin. Mura magana ka pa di mahog aso pare tusok nagkasal mi nya nagiinom bagit. Timingan mo pre. Kasuroy Ay, magana. mo sa may nari. Okay na ano pre. Oh, pre, na may kitkan na sa liplip ni pre mo pre. Oh. Wow. Ano ba? Ikaw lang, kamay ka rin. Okay ra pre. Na may bisita lain mo diyan. May official mo abot ron ba diyan? Imo sa pre. Imo sa pre. Yung misis niya, si Panugo. Malingaw minimo Mari marita. tugtan ka kung misis mo pre ron balitahan to. Wa magmutugot nga. Ilak parang ulan ko, iso ko patugoy saging. Aw, sabi ka, kanding nga. Aw, hindi ang kanding eh. Wala na yung... Dito... Ya okay ra. Okay ra ka. Okay. Okay na kayo eh. Ngayon, mangyari ko kay bago nga. Naamoy yung tagay yun, halos tadaan na mo yung tagay. Oh, hindi. Sorry ka na pre. Lagi may plano ron kay imo paon bro. Wala si Bob ade gikan de. So, tasas yung... Ano yung kuha na pre. Grabe manok kuha mo. Ba't kabok manok sa kuha ron? Tatas ang lakang, tulog ka bago mo, tagsalita na rin. Tangsa na pre marang panimaho ka na. Ako sa inyo Tagay mo. Tagay mo may kanang kuha niya. Pre, nomor pre. Kubala no pre. Ito naman ako sa kuhaan ang usap ito ng sumsuman. Di mo na para imo pre para bisita na mo. Bisita no pre. Namin bisita no pre. Ay, kapuyan yung kabanatag ka ng yaw-yawan kistanan. Eh, gamayng sugo, masig yaw-yaw. Ay, katurong ang anak nako, ako itong subuhon akong anak nako. Eh, ako ito'y paapa sa gasto yung amahan. Ito itong bata ay. Junjun! Kaon kang manok pre. Murag wag ladangan kang manok. Kagag manok pre nga. Ang imo baboy rin mo. Aw. Isa ko sabi bisa. Sa ba di para imo para bisita na namo. Bunyag sa batang bertirik. Nay kaon pre nay lusog mo pero maruat. Puro lahir ko ordo ron na manok baboy. Baboy ba? Oh, may kisugay kumdagan pre. Di ka mapsan. Ikedas ko ano, ikedas ng kanang Dili daan. Sabi ko nga. Wa man ni, Saya na pre kay duhay buto na upat atay. wa man ni kalitanan. Wa man ni kalitanan. Di ka na tuwan. Tanaw. Adi. Di ko na pre sig baro kay basta basta kay masawa. Pauno na pre kay. Bala Baik ko itong pare pre. Oh, haon Ano na plato? Si Panugo niya. Pasok plato. Laba nga. Laba siya di si Oh, Panugo. tani kay mga unta pre kay. Ako lagi. Bala din ni para imo basta pakanon ka na mo. Wala na og tubig niya. Nugo ko sa tanding. Bala Pre. sige. Pakanon ka na mo. Amo na haon kay. Ah, sige. Junjun!
Junjun! Junjun! Saan na? Ano yung dinidong? Tawag ato ating papapalilo dito ba? Apa sa ito ba? Kaya ako pa na ko isuko. Ito, hindi ka Ito yung papa dito. Junjun, apa sa ito dito? Kaya ako isuko niya. Hindi ka Asam to sa bata eh. Ay, daramday ka pa. Oh, Mama, kagyapas nung kang Ano haon mo na napas mo na diri na? naisong ko ng mama. Ako na itong parang nandun. No timing ka, bro. Ina na ito nga, masunod ako. Ay. Ina na ito ako. Uli saan to pre? Kay time sa kay haon na namo, di ka haon sa mo to, haon na Eh, ba? ano yan? Uli saan to? Kay kita wag kila tayo mong gano, asawa nimo. Yan, gumot. Hirap ang tirado. Yeah. Ikaw, Ano yung Ibrahimo niya? Binlan ka na mo, pre. Bilan ka na mo. Ikaw, Brad. Tingnan mo. Timing kayo mo. Ay, napagkuhan ko. Ikaw sa unsam daw. Yan, Napagkuhan mo ko. Eh, mo. Sunod. Uli kaon kanan pakuha, ay nagkuha ang maya. Ako sa kuha, ay nang unod. Kila kay mo uli, kita wag na mong asawa. Maldita ra mo to asawa no. Malitar mo ito asawa, pre. Bahala ito sa mga ito. Pero, ay, kadlok, pre. Nandun isa lain eh. Ah, grabe sa naduwag na pre. Grabe, pre. Grabe kitang manugo na. Kanindot at yung mga asawa, pre. Kahamay sa to, pre. Kuyo, ito. Sa Mga malawat. Taylor ko to. Oh, dinidaog sa miskabituhan sa una. Ay, mukha na bro. Ma, sunod rin daw si Papa. Ibutan na yung papa ni mo ni Karinda. Mag-inom. Ha? Mag-inom na po. Inom ko siya? Oh. Ibaw na siya nga masakit to na kaya daot na kaya na siya. Tanawa na yung lawas niya nga dutihan daota na. Nagsige po siya ginom. Ah, ilisdan daw kuno kaniya. Hindi mo siya anak. Oh, Sige ha, kaya ako siya katuon dito. Muna na yung ipanapis yung mga barkada dito. Karon, pantay na siya nako. Sige dito Junjun, natulog dito Jun. Kaya ako nakapason mo itong amahan nga buangon. Pantay karong banaha ka. Mo din na yung ipanapis yung mga barkada di eh. Pantay lig ka na karon. Tuon di ka sa barkada. Imudmud giti kang buanga ka. Pantay karon, pantay ka. Tuon giti ka dito. Karon ka buanga ka. Uding subuon ka magyaw-yaw kang buanga ka kay nalikas mga barkada din naging-inom di ay pantay mo po di nang naong imurong daota ka. Ay. Labi di ka kaon ng iha ka. Ay dito sa mga anak wag ni kaon ikaw ni bro ka din buanga Na, ka. Brad. Naabot niya asawa. Maldita kaya, Brad. Nga, timing ka. Ano ba, Brad? Mari, nangantar ni Mari. Inasal mo na ko rin. Iko mo ka na kay naglagot ko ning buanga ko. Ako ning gisugo na sinigyaw-yaw dito. Di pa naman ito tubig dito. Ay dakan siya istorya, dakan kong gilabhan dito, gipakatubay din kanding, wala mo imurang balik dito sa butanganan. Ang kanding nga ay, kung ito, sayang namutangan na yung mga dahon. Eh, tagay sa nitiri ka. Hindi ka ako nalapit ko matugikaos. Iyo na ba na si pare eh. Pwede na ko na kanya ilisan. Mo na yung panabis ng barkada, pwede yung ilisan. Pati kung hit niya gabi ha. Mo na yung sikuan mo, sikag yung inom niya na nakikipabati ni mo. Ay, pagkaway mo sa Ay, naman ito. Ha? No, kaon niya, kaon. Nya ka nang masakit ka hospital ka, kaning mga barkada mo tubang na. Bukan na, ayaw, Brad. Ganana naman siya kanina. Mari, ganana naman siya kanina. Pero nasa pamati, pero ganana ba? Di, wayo. Masakit to na siya, masakit to na kasing Kasi kasing. imapta na sa tagiyan ni pre, di ka kaon ni pre. Ano tuwad di kaya tunong kukugo ni mulupot ikay ako asulong dali. Tuwad ni. Grabe na pre. Ipalay puli na pre. Sama ka nagkulit-ulit ka na Ay, sana Mari. Naunsa magamri. Ani kontra ni mo sa imuhang heart nimo kontra na sa Amo gina nga. Eh, lami man. Mari, di mo sa ni pre ihapon. Kana mo rin pala. Ayaw pre, bro. Sa pre. Inom nga siya na nakagibatis mo lawas nimo. Wah, magod. Sabati. Uy, Kaya ito sa ulit ulit. Buhay dito. uy, may. Mawag mo, sige na. Gapa na, uy. Uy, linong. Sige lang pahuway kay may mo pahuway ka kay nakagibati nakaginara kay kasi kasi mo giminti nga tambal. Wala, wala yung iba. Pamati lagi. Sige mo gibati nga. Okay. Ano nang lawas mo oh. Wala, okay naman ako. Hindi mo pwede bumuhay ta. Ato pwede ra ta mag-inom ta magsingol ta ato dito ah. Ah, bahala na. Basta matur lagi ko. Ito ko ngayon. Ano kan? Ano ka? Mga, ito ka na imong kuan imong nasa kasing nimo. Hindi na bitaw tika nga di ka magpalabi. Tawgon ko yung pare mo, tawgon ko yung pare mo. Tawgon ko yung pare kay tawgon ko pare. Tawgon ko yung bata mo diara ka kay ako tawgon mo si pare nimo ha. Karang magkatabang ko nimo kasay dalo ipa-check up sa ospital. Pre,
Pre. Oh, pre. Yung pare pre, ang tukar ko din sa kasing-kasing niya. Gusto lagi na ko ipadaan sa ospital lagi. Ako magpatabang tang paalsatan ninyo. Pre. Pre. As ko buang nga tugsok Wala, din. pre. Wala, pre. Taki na mo din buang eh. Maluoy tamo pre eh. Ina di pagkanugban o kinasal, kaon siya kanina kinasal no. Pre, ayaw ko pre, tabangay kita ko yung pre. Kaya mo doon. Lado na to sa wala to tarahay. Tarahay ano dito? Ay maron na pre. Sus, nang saan ka pre? Buang ni kaon, magmanog no pre. Buang nga, gini mo pre. Ako na pre. Sultan mo siya may igo no pre. Huwag ni branga pre. Dito para imong manok, imong kaon. Ayaw pre. Sa pre. Sa pre. Bugatin ni Tiloy ko. Wheelchair. Pre. Wow, parang gamay gasto yung isa discount pre. Oh, maluoy ka kasi. Dala to. Dito. Wadi na daw dito, Brad. Wadi na daw dito. Oh, karay. Ano sa karay niyo? Kabuya, ini doktor tayo. Ada turun na Dok, kamu igual di Dok. Kalau dia usah minta buah tu, usah ni, usah bersinti tu. Ini orang Bukan di baranga ka. Segini orang ni barang ni aku kuat ni, di kemutuan orang barang. Segini orang ni nya. Man kau panok. Lain memang naon ni kawan no. Tauling. Ada ka dito ha? Ato saling terusan na itong pasinti kayo. Wala, luspan na delikado na siya. Ako na yung ano, terusan ito na nato si Kapon. Naman mo nagtagsan nga ni mo niyo kung pasinti. Ako ni tawag dextrose kay unsa may asa mga asawa ni day. Ako ni tawaran Dah asawa deh. tawaran tarik dextrose. Sige nagpasiksi yang bana gataki. Bida. Kaluoy na taon na ni kaniwang, na taon na ni ako. Yung lari niya. Gamay naman ni Kuwang. Nawar ko daw nito. Oh kani, dextrose na dextrose ba ya? Ato sang kuno na to ah. Ato sang kapon. Murag para na ginani akong pasyente. Naglibat ng mata ni, ano ba ni? Ako sa ito. Paminawa na ito niyang kwan. May heartbeat. Sus, probida. Lah. Okay naman niyang, ano? Ito ba yung pamatya ni Day? Sakit ko na yang kono. Okay naman niyang, Kahit naman sakit sa yang tiyan Yan, kanina nya. Nag-inom marami ay. yung atay, okay naman, nipis naman yung atay. Kaon sa mga sa inom ni, kana laging usahay ka ng, ang yang naong. Baga ang yang naong. Oh, may resulta god, kani mo baga ang naong, bakit sige inom ning libre. No na mo baga yang naong, ay nipis kay yung atay. Kani man yung mo inom siya nya, mupalit siya, magsakit yang tiyan, yung dili panalitan. Kung libre, di magsakit. Style lang dok, sa resita na dok. Ato listahan tadi. Paim mo lang magamot sa kamunggay. Naggusto na rin siya. Paim mo lang. Mayo ni niya, paimnon ni siya og kanang kuwan. noon na yawan. Lamay gani. May ni paimnon siya og kanang ako na listahan na rin. Uy, kamor may inikot. Wala matubang asawa na. Dapat ang asawa na kay mayo kung papalito na resita. Kaya aron maramang gawas ang asawa na niya godok. Ba't pare ato tawag ka. Tawag na ko. Papalito yung resita. Mayo na siya. Pining. Are mari pining. Sa may yung problema Oh, din resita ka. Palitan ni kay mo ni kuan yan. Wala na yung banda ko. Lain ang lawas ani. Mahal kayo. Na problema mo na si problema na kung bana. Kay bawa na ko si tambal ana. Palitan na. Paim na siya kanang mas barato dahil sa tambalan ni. Ah, way gasto. Kay bawa ko si tambal ana kung bana. Wala tambalan mo nga ako may nag-eskwela ko ng mga tambal. Mahal kay doktor. Okay, doktor. Ikay bahala na kung saan mo. Ako rin nakaibaw na kung bana. Dira eh. Kana siya mangita na ni siya niya kung bana na good. Tambalan. Kubon ko yung panty. Sumo ko na kung bana. Tambalan herbal na. Kuwar mo bundo mo telepon sa. Mari. Sana mo na mari. Bubo na magkahari. Mari. Shout out ko dahil sa kapan sa to sa Kabituhan Vines di ay Carding Sungkit aka Gilbert Tagsip, Joseph Labrador, shout out yung brother Chris Marie Hontilia, shout out ni Modol sulit sa commenter o sa kusog dahil mo share sa mga video dahil Gino Rosalita Bikay, shout out ni Mobay na sulit na ko nga sulit ako dahil mga supporters ako dahil sa gawas ako dahil si Gino Rosalita Bikay, shout out ni Mobay. Salamat sa suporta sa mga video amping sa gawas bay. Kaya naman, shout out po ko sa solid suporta sa among video amping sa tanan diha sa gawas.
sa tribo parokyano kay Mituhan Vines. Sulit ang punganon. Salamat guys sa shout out. Idol. Shout out sa tanang followers sa Kanituan Band. Salamat kayo sa pagsunod nyo sa mga video. Shout out ay ko ni Kuan Dave, Maria Lisa Perez Mari o si Archie Imbong o sa akong idol sa Kanituan si Swan Abel Abinino ni Sweet Seal Glaze Sweet Seal Day Cecil o si Boy Negro. Tawag ko sa mga akong pamilya, Morelia pamilya at saka akong mga mga igagaw diya sa Danau. Tawag ko sa mga igagaw ni Jonathan Medjorom Birds, tawag Birds. Sa tanan taga Danau, tanan taga Mansi. Tawag niyo diya. Ngaon tayo niyo. Ano ba? Apaw mama diha. Kaya sige, mga ako dali. Ano paluwag kaya na. Di na ako maglungag ma.